Tuguti ang pulo nga maoy mo dugmok sa imong kinabuhi. Tuguti ang pulo nga maoy mo dugmok sa imong kinabuhi. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayan, isugo. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Lord. Salamat sa iyong presensya, Lord Jesus. Salamat, Lord Father God. Hallelujah. Ginoo, salamat nining mga takna nga ikaw usab nagahatag og mga maayong panahon alang kanamo. Diin kami magasimba, kami magabayaw. Og salamat Ginoo nga pinaagi sa mga pag-awit. Gahom kini nga magapapukan sa among mga kaaway. Magapadayon kami sa pagpatalinghog sa imong pulong puno nga sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Matthew 5:20. Nagayon siya sa Matthew 5 verse 20. For I tell you that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees and the teachers of the law, you will certainly not enter into His kingdom or enter the kingdom of heaven. Ang Diyos magapanalangin karong hapon. Ang akong pagpamalandong, nagsugod ako sa libro sa Genesis, gikan sa pag-umol sa tao kang Adan, og mitungha si Eva, og midaghan ang mga tao. Laktod nga bagasulti, nahimong masalanon ang tao, nahilayo sa Ginoo, og tungod kay ang tao nagmasalanon, gihukman ang kalibutan pinaagi sa tubig. Og ang tanan nga dunay gininhawa nahurot gawas sa tao nga iyang gisalin o gi-spare. Okay. Namao si Noah. Si Noah may asawa og doon na siya tulo ka mga anak. Ang iyang mga anak makita nato dinhi sa Genesis, kung gitan-aw ang Genesis chapter 10, niya dinhi ang iyang mga anak, mao si Sim, si Ham, og si Japet. Og sa tibuok kalibutan, way laing tao nga nabuhi. Gikan sa kaliwat ni Adan og ni Eva, ang Dios nagakuha lamang og usa ka pamilya. Gani kini nga pamilya si Noah nahiagi og nahiabot nga niabot ang panahon kay siya gitawag man of the soil. Okay. Dinhi makita nato dinhi sa chapter 9 Genesis verse 20. Noah, a man of the soil, proceeded to plant a vineyard. 21, when he drank some of its wine, he became drunk and lay uncovered inside his tent. Tungod sa iyang pagkahubog, palainom po di ay ni, nahubog siya. Wa siya mahibalo na nahubo, nambot nga no pong nahubo, manit, tanan. Sulod sa iyang tent, o ang usa sa iyang mga anak si Ham, mo'y nakakita. Ham, the father of Canaan, saw his father nakedness and told his two brothers. Sultihan niya si Sem o si Japet outside. But Sem and Japet took a garment and laid it across their shoulder.
Nag-atras sila nga nagagunit sa habol garment nga nagtalikod, abot sa ilang abaga aron dili sila makakita sa ilang amahan nga nakahubo. Okay. Unya verse 24, when Noah awoke from his wine sa dihang naulian siya sa iyang kahubog and found out what his youngest son had done to him. Okay. Youngest son, mao ni si Ham. Miingon siya, curse be Canaan, the lowest of slaves will he be to his brothers. Blessed be the Lord, the God of Shem. May Canaan be the slave of Shem. May God extend the territory of Japheth. May Japheth live in the tents of Shem. Gipanalangin na niya kining duha. Okay. Walay laing tao nga nagapuyo sa kalibutan kundi usa lang ka pamilya. Luag, lugar. Akong gipamalandungan ang Genesis chapter 5, makita nato diha na ang mga edad sa tao ginatos. Namatay si Adan sa 930 years. Okay. Naapag yun nakaabot og hapit abot og 1,000 years. 969. Og din sa chapter 11, wala na hisguti kining duha kundili kang Shem nga kaliwat. Og diha kang Shem ni gawas ang kaliwatan ni Abraham or ni Abram. Okay. So dinhi makita nato ang Genesis chapter 11. Okay, sa inyo na lang na balay, isuwat na lang na diha sa inyong notebook. Ang chapter 11, verse 10, ang kaliwat ni Shem, kung imong basahon, didto milusot ang pamilya ni Abraham. Usa sa pinakauna nga gitawag sa Ginoo aron mahimong missionary. Praise God. Ang iyang ministry, mualagad siya, musimba gayud siya. Ang chapter 12, makita nato dinhi na ang Ginoo nagasaad kang Abram na himuon siya ang iyang kaliwat, himuon dako nga kaliwatan, nasod. Og tungod niini ang chapter 12, makita nato na wa gayud mubalibad si Abram. Og gani nahimo siya nga modelo sa pagtuo, amahan sa pagtuo. Og tungod niini gipamalandungan nako si Abram, usa siya mahimong Abraham. Tungod kay kanang H diha na ay pakigsaad sa Ginoo kaniya. Silyado siya, uban ni Sarai, nahimong Sara. Tibuok panimalay. Nag-ingon ang versikulo 1, the Lord had said to Abram, leave your country. Iyon siya, Abram. Iyon siya. Dadunta ka, biya diha sa inyo. Biyain ang imong mga kaliwatan, your people and your father household, and go to the land I will show you. Gikan sa Genesis, pila ka chapter pagkataasa. Sunod sa libro sa Genesis, Exodo, pila ka chapter. Sunod sa Exodo, Leviticus, pagkataas, pila ka chapter. Sunod sa Leviticus, Numeros, pagkataas, pila ka chapter. Numeros, Deuteronomy, praise the Lord. Human sa Deuteronomy, namatay si Moses. Ming sunod si Joshua. Sa libro sa Josue, chapter 13, didto nakasulod sila. Ti mo kadugay. Pero sa sinugdanan sa libro sa Genesis chapter 12, sa pagtawag
ni Abram sa Ginoo. Wala gyud siya gibilin kundili tibuok niyang pamilya. Ug sa iyang mission, sa iyang paglakaw, wala siya masayod kung asa siya agi. Kundili minggawas siya gikan sa or kay human sa lunop mingkatagman ang mga tao, ang pamilya. Dako pa man kaayo ang lugar sa kalibutan. Gani ako nataw ko niadtong 1952 dito pa mi sa Davao nagpuyo, kining tagom Davao, wala pa di kakakita dinhi og simento nga karsada, rough road, pilay pasahe. Sa akong panahon na ako pa'y nagamay, bata pa ko. 1960s man siguro to. Okay, diha. Piso ang pamasahe. Davao, tagom piso. Muadto kag Bohol, 25 pesos, sobra na sa balo nimo. Ingon niya ana, pila ang litro sa gasolina? 3. Di ko malimot sa kong amahan, kay naaman pod sila sakyanan. Sila si Yaya, Yaya Susing. Makita niyo si Yaya karon nagbako siya, pero sa batanon pa ni si Yaya, praise the Lord. Dili ni basta-basta si Yaya sa unang panahon, sa ilang pamilya. Okay, pero kay ang tao mag-deteriorate man. So balik ko sa istorya. Si Abraham nga gitawag sa Ginoo, uban ang iyang pamilya, wa siya masayod. Mao nga gitawag siya og amahan sa pagtuo. Bisan sa malisod nga kahimtang sa iyang pagbiya. Tiaw mo gidala na niyang iyang pamilya. Iyon siya gawas, biya iyang imong katauhan, lakaw. Kay dadun ko ikaw sa yuta nga akong ihatag kanimo. Iyon siya, leave your country, your people and your father household, and go to the land I will show. Kuyaw yun ang Ginoo mo imo hatod ba? Amen ba? Pero, wala dayon sila maabot sa lugar nga gisaad sa Ginoo kanila. Ngano kaha? Okay. Dinhi, masilip na to sa atong mga Biblia, sa Exodo. Gitawag siya sa ministry si Abraham sa Genesis. Pero dito na sa Exodo, mo na nga 40 years. Pagkadugay, gikan sa Egypt. Walay labot sa Genesis ha, pagawas nila paingon sa Egypt. Walay labot. Gikan sa Egypt. Nakapuyo pa sila dito 300 years, sobra pa. Usa sila mo gawas na pod. Gikan sa Egypt, nakapuyo pa sila sa desierto 40 years. Way labot ang tawag gikan sa Genesis chapter 12. Kuyawang saad sa Ginoo, layo dugay. Okay. Karon, makita na to dinhi sa Exodus chapter 13. Nga kung kita ang makigsabot sa atong isig katao, mayon ubanta, ato ta dito. Kanag yung orasa, kanang adlaw, muabot gyud ta. Pero dinhi sa Exodo, lahi ang nahitabo. Gisaaran siya sa Genesis. Dito sa Exodo, wala pa maabot, dugay pang panahon. Exodus chapter 13. Okay, praise God. Verse 17. Okay, Brother Noy, naay microphone kang Brother Nonoy. Tagay usag microphone. Exodo kapitulo 13, versikulo 17. Wala mo tingog, Brother Noy. Okay, salamat sa atong mga televiewers karon, atong mga kigsunan nga tuwa sa gawas. Salamat sa inyong pag-apil kanamo. Padayon, Brother Noy. Sa dihang gipalakaw na sa hari sa Ehipto ang mga Israelita, wala sila dada sa Dios agi sa dalan sa yuta sa mga Pilistihanon. Ngano kaha? Bisan pag kini mao ang labing laktod, mingon ang Dios, dili ko gusto nga mausab ang hunahuna sa mga Israelita, inig kakita nila gubat, kay tingalig mubalik sila sa Ehipto. Okay. Busa gidala niya sila libot sa awaaw nga dapit paingon sa dagat nga pula. Armado ang mga Israelita nga migikan sa Ehipto. Okay, so dihara.
Nagaingon din nganong nga wala man dayon sila mahiabot sa lugar nga gisaad sa Ginoo. Kay nag-ingon ang pulong, if they face war, kay kining ilarabang agianan, kung gipamalandungan ni mga taong isog hantod karon, mga Pilistihanon, ug akong gitan-aw kining mga tawhan na mga kaliwat, mga parinti ra di ay gihapon, mga igaagaw ra, uyuan. Kaliwat ni Ham ang nakapuyo, una diha sa Kanaan, kaliwat ni Ham. Apan tungod kay kining tao, basta magkalagyo na, magkalayo, magkawala na yung relasyon, gawas niya itong magsigig kita o magsigig uban. Okay. So mauni hinungdan, if they face war, they might change their mind and return to Egypt. Okay, tanaw na to ang saad gikan sa Genesis. Genesis, Exodo, Leviticus, Numeros, Deuteronomy, human sa Deuteronomy, diri na ta sa Joshua. Joshua chapter 13. Pagkalayo, wow. Okay. Dinhi. Libro sa Josue, gikan sa Genesis, Exodo, Leviticus, Numeros, Deuteronomy, unom kalibro. May katarungan nga pertig yung layo dugay. Nangamatay na lang si Abraham, namatay na lang sila. Namatay pag yun si Josue. O kinsa si Moses, namatay pag yun. Wa pagani yun kasulod si Moses. Dinhi sa panahon ni Josue, namatay siya. Sa Joshua chapter 13, tanaw na to dinhi. Chapter 13, verse 1. When Joshua was old and well advanced in years, the Lord said to him, you are very old and there are still very large areas of land to be taken over. This is the land that remains, all the regions of the Palestine and Jehusrites, from the Sihor River on the sea of Egypt to the territory of Ekron. Mauni ang chapter 13, dito na gibahin-bahin. Mauning mga dapit ang inyong iposes. Okay. So dinhi, naitugon ang Ginoo kanila dinhi sa tanaw do nato diri sa Deuteronomy chapter 6b. Deuteronomy akong gipamalandungan ko dugaya kaayo gidi ay no naabot sila. Deuteronomy chapter 6 bidaw tanaw daw nato ni. Kadali lang ha. Okay. Verse 25. Basaha Branoy. Ug matarong alang kanato kung tumanon gayud nato ang tanang sugo sa Ginoo nga atong Dios. Unsa kuno? Sige daw. Ug matarong alang kanato kung tumanon gayud nato ang tanang sugo sa Ginoo nga atong Dios. Okay, di kay nimo na masabtan no. Ug matarong kanato kung tumanon. Pamina mo sa ko English. 6:25. Ang 6:25 nagaingon dinhi. Okay. And if we are careful to obey, naa ba diha mo na diha? Mao diha na. Sige basa tan-awan ninyo. And if we are careful to obey all this law before the Lord our God, kung kita kuno mabinantayon nga magtuman sa tanan nga iyang ipasunod kanato, nag-ingon siya, that will be our righteousness. Nasabtan na ninyo? Kung atong perpikon kining giingon sa Ginoo, mauna na ang atong pagkamatarong. Problema, wa man maperpik. Okay. So din sa Deuteronomy, sunod sa Deuteronomy, Joshua. Libro sa Josue dito nagibahin-bahin. Pagkalayo at dugay.
Nangamatay na lang ang mga tao sa unang panahon, pero bisan pagdugay gituman sa Ginoo ang iyahang pangako, ang iyang saad. Amen. Ay napag ginakita na ko nga maayo gid kayo ang Ginoo. Sa Genesis chapter 5, ginatos ang ilang edad. Pero sa Genesis chapter 3, gideclare na 120. Bitaw base masayop ko. Tanaw na nato with Genesis chapter 3 chapter 6 di ay. Sa Genesis chapter 6, 120 ang iyang giingon sa Ginoo nga dili na nako hatagan pagtaas. Genesis chapter 6. Pero pag abot sa Genesis chapter 11, nagsinubra pa ang edad nila. Wala na isguti ang edad ni Ham, wala na isguti ang kaliwat ni Japet. Ang kang Shem nga kaliwat, maoray isgutan ang ilang mga edad. Nag-abot pag mga 200, nag-abot pag mga 400. Okay, taas paghihapon. Ambot lang kahailan ni Ham o nila ni Japet. Okay, so din sa Genesis chapter 11, makita nato din sa gikan sa chapter 11 verse 10 paingon sa 26. Okay, paingon pag yun din sa 32. Okay, sa 32 si Tira nagpuyo sa 205. Sa 31 kinsa ni. Okay, gikan sila sa Or. So taas-taas gyud ang ilang mga edad kaniadto. Okay, dinhi sa chapter 11, 10, 11, 12, 13, 14. Kung imong basahon, tinaggatos kapin pa ang ilang mga edad. Tiya mo na ka maayo. Maayo ba ang Diyos? Amen. Maayo atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, karon. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomy, dayon Joshua. Didto sila nakasulod. Didto nagibahin-bahin si Moses, wala kasulod. Okay, pero gisaad ang tanang mga kaliwat dito. Gipapahilo na sila. Og dinhi sa laing bahin sa Deuteronomy chapter 9, tan-aw nato gitugundaan sila nga ayaw baya mo pagpanghambog nganong nakapuyo man mo diha. Okay, ako mismo ang mag-aabog kanila. Tiaw mo na. Deuteronomy chapter 9 verse 4. Basa sa Bisaya, Brother Noy. Humano niya abuga sa Ginoo nga inyong Dios ang mga katawhan alang kaninyo. Ayaw kamo pag-ingon. Gidala kami sa Ginoo dinhi aron manag-iya niining yutaa tungod kay takos man kami. Giabog sa Ginoo kining mga maong mga katawhan tungod sa ilang pagkadautan. Mao na. Padayon pagyud. Dili tungod sa inyong pagkamatarong ug pagkamaayong tawo nga mapanag-iya ninyo ang ilang kayutaan. Giabog sila sa Ginoo nga iyong Dios tungod sa ilang pagkadautan ug aron usab pagtuman sa iyang gipanumpaang saad ngadto sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Wala sila papuy tungod kay mga matarong sila kundili giabog kadtong una. Akong gitan-aw tong mga tauhan na mga kaliwat ni Ham ang nakaposes. Giabog sila tungod kay dautan ang kaliwatan. Busa ang mga kaliwatan ni Shem dito sa kinabuhi ni Abraham maoy nakasulod. Si Jacob ang iyang kaliwatan. Dito ang Ginoo nagpili og kaliwatan. 12 tribes. Dito gibahin apan hangtod karon kung pasultihon ang mga taga dito mingon Israel no good mohana sila kay mangilugay. Pero wa sila mahibalo na ang Dios maoy nag-abog para pahawaon sila sa ilang dapit tungod kay dautan. Ang lugar nga gipuy-an dai nila grabe. Puno sa panalangin. Praise the Lord. Itong palakpakan na Ginoo. Gipulihan og mga tao. Busa kitang mga gitawag sa Ginoo wala gyud usa nato nga wa gyud panalangin ni. Amen. Amen. Balikon nato si Abraham. Gikan sa Genesis chapter 12 nga gitawag siya. Gikan siya sa dapit sa Or. Siya ang unang misyonaryo
nga wa gayud mo give up. Luyo sa malisod nga kahimtang sa iyang pamilya, halos malaglag. Tiaw mo, dihay panahon na gikuha ng iyang asawa. Niingon na si Abraham, ayaw lang kong angkuna nga bana, inaigsuon. Kay nomdo mo? Kay katong panahon na batanon pa si Sarah, pertigyud kagwapa ni Sarah. Tinuod man, nakitaan yun tinuod, ingon dayon ang mga sundalo, Senyor Hari, nay kauban si Abraham na babae. Ingon si Abraham, ayaw ang kuna nga bana, ing naigsuon. Kay aron dili ko nila patyon. Tiyaw mo, unsa ang iyahang ministry sa iyang paglakaw, sa pagtuo, bisan gamay, wala siya musibog, wala mo give up, halos ma-destroy ang iyang pamilya. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Ang agreement lang ni Abraham, ang agreement lang niya sa Ginoo mao nga, praise the Lord, magpabilin siyang matinud-anon. Be faithful. Wala ang ipangayo, pag matinud-anon lang, ako na'y bahala. Dili ba maumana sa atong panahon karon? Magmatinud-anon lang, ako ang bahala. Wala na maingon siya, paningkamot, paninguha, kay basig masipyat ka. Ingon siya, pag matinud-anon lang, pag binuutan lang, sibo sa akong giingon. Ako nang bahala. Halos wala ang iyang pamilya. Daghan ang mga kalisdanan. Wa gyud siya musibog ug mobalik sa Ur. Hinuon sa nagkadaiyang grabe nga mga pagsulay, ning resulta hinuon sa hamugaway. Genesis chapter 13. Busa ang nahitabo ni Abraham or ni Abram sa ilang panahon, maong Diyosa ang atong gisimba karon. Amen. Ayaw sibog. Ayaw kahadlok. Pabilin nga ligon. Faithful. Amen. Ang Genesis chapter 13, praise the Lord, grabe. Dili basta-basta ang mga kaayo nga nadawat ni Abraham tungod kay kauban niya ang Ginoo. Ang agreement lang nila is to obey. Maura. Tiyaw mo, Genesis, gisaaran siya, Genesis, ning agi pa sa Exodo, Leviticus, Numeros, pagkataglayo kayo, namatay na lang si Abraham sa Genesis. Dito, ang mga katawhan na ulipon, sulod sa Ehipto, si Moses ang nahimo nga leader na mapahigawas sila. Numeros, Deuteronomy, namatay si Moses, wala makasulod. Nisunod si Josue, mao'y nahimong leader. Namatay si Josue, og didto ingon na Ginoo, ibahin-bahin na niya kini. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Unsay makuha nato nga lison, luyo sa kalayo ug kadugay dili malimot ang Ginoo sa saad nimo. Tumanon gyud na niya. Mana nga moingon ang uban, kung gisaaran ka sa Ginoo nga magmauswagon ka ug wa man ka nag-uswag karon, ang imo makaliwat. Okay. Walay sapayan. Walay problema. Kay mao kana ang kinaiya sa nagtawag kanato. Okay. So dinhi, mupadayon ako. Niingon ang Ginoo sa Deuteronomy na ayaw baya mo pangandak, ayaw mo pagpanghambog, kay dili yun ko gusto ni ana. Kining pagsulod sa yuta sa saad, gikinahanglan kini. Nga sa dili pa kamo. Unsa to'y giingon sa Exodus chapter 13:17, dili pwede i-shortcut sila sa yuta sa saad. Kay kun makakita sila gira, nakasiguro ang Ginoo mo atras, backslide yun ni balik yun ni sa Egypt. So unsay gihimo,
gituyok-tuyok sila ngadto sa disyerto. Sulod sa dugay panahon. Nganong gituyok-tuyok sila? Tungod kay dili sila pa angayan nga makapuyo, makaposes. Kay tao ragod sila sama nato. Gikinahanglan na i-renew. Kay bisan kinsa ang musulod niya ng dapita, kinahanglan makabaton siya kadaugan sa iyang kinabuhi. The winning attitude. Ang panghitabo kaniadto, dili lahi sa atong panahon. Kung dili man kita gisaaran sa yuta karon sa Israel, na ay saad niya. Amin ba? Mao ang gingharian, saad niya. Mas labaw pa sa yuta sa Israel. Ang gingharian ngayang gisaad. Praise the Lord. So gikinahanglan nga ang atong kinabuhi, ang atong mga kinaiya, kinahanglan mausab kini, mapabago kini, kay kung dili man kini mausab, dili kagayod makasulod. So unsay buhaton aron nga maangko nato kini, nagkinahanglan kita nga mahimong madinaugon sa atong kaugalingon. The winning attitude. Jeremiah chapter 23 verse 29. Okay, unsay gisgutan dinhi? Praise the Lord. Hallelujah. Jeremiah, Brother Nonoy. Ang akong pulong sama sa kalayo ug sa martilyo nga mudugmok sa mga bato. Ang iyang pulong. Unsay buhaton aron kita makapuyo o makaposes ug makaangkon ug mahimo kitang usa sa mga lumulupyo sa gisaad niya bisan dili ang Israel? Aron mahimo kitang winner sa atong kaugalingon, pulong. Amen. Tuguti ang pulong nga maoy mudugmok sa imong kinabuhi aron mahimo kang winner. Amen. Iyon siya ang akong pulong, dili ba kini kalayo? Is not my word like fire, declares the Lord, and like a hammer that breaks a rock in pieces? Inig kadungog sa pulong, praise the Lord, tuguti nga mooy mudugmok sa imong karakter, sa imong attitude. Dugmukon kini, aron able ang gingharian sa langit. Kay ang mga taga-Israel, ang makaliwat ni Jacob kaniadto, unsa man kining kinabuhi nila, very, very critical. Rebellious. Makita nato na sa Numeros chapter 16, 1 and 4. Critical. Rebellious. O kay critical man, rebellious pagyud ang ilang mga kinaiya. Wala sila gipaagi kay iyon siya kining kinabuhi ani. Praise the Lord. Dili ni pwede nga makaposes sa akong gisaad. Kinahanglan madugmok ni. Dili na ko agi kay kung makaagi ni sila o gubat. Praise the Lord. Dili pa ni sila sangkap. Balik yun ni sila. Word. Amen. Pulong, pulong, pulong. Ingon si Jesus kang Marta, usara ang gikinahanglan, Marta. Nakuha na sa imong igsuon nga si Maria atong palakpakan. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Kay ang pulong di ay sama man sa martilyo, sama man sa kalayo, musunog, dukdukon, dugmukon ang imong attitude, ang imong daang kinabuhi sa diha nga malugmaw, madugmok, matunaw. Hallelujah. Ikaw ang angayang mudawat sa gisaad. Tinuod man na. Why problema? Kining atong gihuna-huna karon nga moorag makahadlok ka panahon, wala, dili na mo epekto sa ato. Kana kung naglakaw ka sa pagtuo. Hallelujah. Dili lang agi pag-discourage kaninyo. Human mo sa inyong pag-eskwela.
kana kun dasigon ka pa. Human sa imong pagtuon, mo-apply ka man gyud og trabaho. First requirements. Nakuha ninyo? First requirements, dili ka makapalit. Dili ka makalakaw. Dili ka makasulod sa trabaho kung wala ka ni aning marka. Diha na. Wala gyud tay problema kay ngano sa tanan nga mga buutan og matinud-anon ang Dios na ay agianan nga giandam kanako ug kanimo atong palakpakan. Amen. Nalipay ko nga nagsuduong sa mga kalalakinan nga nagtrabaho. Kung imong huna-hunaon kapoy baya nang magbira-bira mig siminto diha. Tungod sa kadaghan ako mutan-aw na lang gyud ko nila mukatkat ko sa ibabaw. Makaingon ko sa kong kasing-kasing Ginoo, unsa na bagyod ka ni ila makasing-kasing, maugyod ni ang imong gipangita. Kay kung ang tao, wala pa madugmok ang iyang kinabuhi sa pulong, malisod ni mo patrabahoon nga wagi sweldo, gipakaon ra. Nganong mo trabaho man siya nga wa man na siya sweldo? Tungod kay, ang iyang kasing-kasing sakto ang motibo. Amen. Ni atong panahon nga nagtrabaho mi itong miaging adlaw ba to? Nag-alas 11 na, nagunahon na ako na mutay para ba ko sa balay. Unya, kining mga ninong, ambot po ning usahay ni maganikanan nga sa Biblia o kining bata ihalad, duhara magyod o riba upat. Duhara magyod kay ang ninong ni Jesus, si Simeon man o si Ana. Usahay mga ninong usahay mga bot og tag 40. Unya na apay sinulatan nga di gyud na mabasa usahay. Kamong magpakasal kanang inyohang invitation card kay naaman diha ang principal sponsors. Ayaw na mo ni anang mga liter nga moarag bulak-bulak di na hinuon mabasa. Ug mahimok ka ng binuldi nga klaro gyud kaayong spelling. Manawag na ko sa po, unsaw man ni pagbasa ni TV, basaha. Mabawag tuwad-tuwad, unsa man ni, moarag bulak-bulak nga mga liter. Ingon ko, muuli pa ko, magtrabaho pa ko ni ani. Praise the Lord, hallelujah. Salamat kayo. Nakita nako na giusab ang inyong mga kinabuhi. Dili kanako sa Ginoo. Giusab tungod sa pulong sa Ginoo. Nakadaog kita. Tiaw mo, dugay kaayo ang ilang pagpakig. Uban, gikan pa sa Genesis. Hingsulod pa sila sa Exodo. Ning gawas paingon sa Leviticus. Numeros. Dito na ang ilang mga attitude, grabe. Pulong ra. Sa diha nga niabot na sa libro sa Joshua, dito na sila. Nahimo na sila na takusog angayan nga mopuyo sa gisaad. Pero ang ilang gisaad yuta, pero ang gisaad sa ato adili. Amen. Okay. Akong ipamalandungan kini. Praise the Lord. Hallelujah. Naninguha ko nga mahuman. Galacia, mauni ang mga karakter nga gikinahanglan dugmukon, masuhon, sunugon, kay kung dili kini madugmok o kung dili kini matunaw sa kalayo, magpabilin kini sulod sa imong kasing-kasing, sayang. Praise God. Galacia Kapitulo 5. Praise the Lord. Chapter 5. Verse 19. Basaha sa Bisaya, Brother Noy. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Kinaiya.
Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas, salawayon, hugaw ug hilas nga mga buhat. hugaw og hilas. Maunay pangdukdukon, pangsunugon, sige pagyod. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Pamarang, Makita usab kini sa pagdinumtanay, dinumtanay, Pagbingkil-bingkil. nahitabo niya na. Dinumtanay, bingkil-bingkil, maunay pangsunugon, dukdukon, sige pa. kasina sa kapungot, Kasina, kapungot, kahakog, hakog. pagkabahin-bahin. Okay, praise the Lord. Hakog, okay. Kining pulong hakog, sigurista ni siya ba? Ato daw ning i-expound kining hakog. Okay? Nag-ingon siya dinhi, selfish ambition. Kining selfish ambition, sigurista ni. Bahala mo maun sa mo basta buhi ko. Anak na siya. Kining attitude ni, dili ni mabasa usahay, pero may panahon mabantayan. Sa tao usahay dili ni mo mabasa, sa Ginoo bawaan yun ta. Amen? Bawaan yun ka ni ani ba? Ang attitude. Sulod sa dugayng panahon, kinahanglan tunawon, sunugon, dukdukon, yun ni siya. Bahala mo maunsa mo, basta ako sigurado. Hallelujah. Lahi ni Abram or ni Abraham. Giingnan ni Abraham si Lot. Lot, mag-away naman ning atong mga tauhan tungod kay gipanalanginan sa Ginoo ang imuhang mga karniro og kang kay gipanalanginan managdaghan pod ang imong sakop, sa ako pod gipanalanginan pod ko nagdaghan karon, more mag-ilugay sila ba sa mga lugar. Nag-akadungog ko nga nag-away na sila. Lot, tanawa na si Abraham ha. Believe you ko. Unsa gihimo ni Abraham? Lot, pagpili Lot, kung anhi ka sa wala, sa tuo ako. Kung sa tuo ka, sa wala ko. Tiyaw mo, gihatagan o kahigayunan si Lot, tanawang kasing-kasing ni Abraham. Wala maniguro ang tao di ay nga dili sigurista, paboran kanunay sa Ginoo siya. Pagkadungog ning Lot nga gihatagan siya higayon, ingon pa siya, wow, kine. Tanang patag, kutob sa makita, ako ni. Ingon ang Biblia, walay na hibilin, bukid in town ug kabatuan pa, ni hangad na lang si Abraham, o sige, diri na lang ko. Kanang kinaiyaha, maugyod na'y atong pangayoon. Amen. Ang mahimong dako sa gingharian, mo'y mahimong gamay. Tama. Katong gustong mahimong dako, mo'y mo serve. Lahi man ang kalibutan, kay katong dagko magpa-serve man. Pero sa Bible, gusto ka bang mahimong dako? Ikaw ang mo serve. Ikaw ang mo silbi, sige. Ikaw mo serve. Kana siya. Dako di ay na siya sa gingharian. Si Abraham, nihangad na lang siya, kay wa may nahurot manilotog. Gwapong lugar, oy, ang napili ni Lot, gidhurot, yun yung tanang patag na pa mga maayong katubigan. So kini, libre na ni, buhi na yun ko ni ani. Mga igsuon, kaniad to ingon ta ni ana, pero karon lahi na. Kung nang lantaw man kita sa atong maayong kaugmaon, na ay mas labaw ng lantaw. Puy ilang ang pagkamataro. Ang agreement ni Abraham or ni Abram sa Ginoo, maulang is to obey. Abram, walay laing pangayo nako. Ang atong agreement mao ni, pag matinud-anon lang. Maura. Kay ipakita ko kanimo,
di pagani kamo abot sa yuta sa saad, madawat na nimo daan. Dili ba? Wa pagani siya mo abot sa yuta sa saad. Wa pagani siya wala na, nabusog na siya, puno na siya sa bahandi, bulawan sa lapi. Sa Genesis chapter 13, usa siya sa pinakadato nga tao. Wa pa siya mo abot. How much more ang mga kaliwatan nga nakaposes? Karon kinaposes naman, kumusta sila? Nagaampo ba kanila? Nagaampo ko. Usa sa pinaka number 1 nga nasod, pinaka nindot nga nasod, pinaka dili maayo nga dapit, walay kahoy, puros bato, puros desierto. Karon pinaka maayog abot, pinaka gwapo nga yuta. Palakpakan ang pulong. Ingon ni ana ang Ginoo, mga igsoon. Praise God. Sumauni, kining giingon din na selfish ambition. Dugmokon yun ni, dili na gyud ta ni ani nga mo'rag maniguro ta sa atong kagalingon. Bahala mo. Basta ako klaro. Selfish ambition, no siya sunod di Hanoi, dissensions. Pagkamasinahon. Pagkamasinahon. Sige pa. Pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog. Asa ka napit Brother Noy sa verse 20, chapter 5 sa Galacia? Verse 21. Verse 20 usata. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang. Pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay. Dinumtanay. Oh. Pagbingkil-bingkil. Bingkil-bingkil. Sa kasina. Kasina. Kapungot. Pungot. Sa kahakog. Hakog. Pagkabahin-bahin. Bahin-bahin og faksyon. Pagkamasinahon. Masinahon. Verse 21. Pagkapalahubog. Palahubog. Unsa pa? Pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog. Mapatuyangon. Mga urog-urog, uso-uso. Praise the Lord. Hallelujah. Padayon. Og uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Praise God. Ang magabuhat niining mga butanga, nagaingon siya, walay dapit, that those who live like this will not, nakalak na daan ba? Will not. Atong palakpakan ng pulong. Dugmukon yun nato. Amen. Okay, sumaon ituyo nga nung niata dinhi. Aron mausab, ma-renew. Kay ang mga Israelinohon kaniadto, ang ilang mga kinabuhi is very, very critical. Oh. Gani, bisag hangtod karon. Walay lain, linabanay gina siya, dili pwede na ay mga laing relihiyon, matud pa magkasulod sa ila. Okay, pero sige lang. Ang Ginoo ray mamuhat ni ana para sa ila. Rebellious, grabe yun ni sila. Sumauni, walay lain na pagabuhaton aron mahimo kitang mananaog sa atong attitude ug mahimo kitang angayan. Naapay lain Brother Noy sa Colossian, Colosas. Praise the Lord. Colosas kapitulo 3. Hallelujah. Ang atong pangandoy na makahuman lang taniini nga simbahan, ang atong gasto dili gyud basta-basta ang gasto nato ni ani. Pero maulagi na mainabtikon usab kita. Okay, sa Colossian, Brother Noy, chapter 3, verse 5. Busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Kaibog nga kalibutan. Sama sa salawayong pagpakiglawas. Salawayon. Kalawayan.
Unsa to? Sa lawayong pagpakighilawas, Unsa pa? kalawayan, Kalawayan, impurity, kaulag, lost, daotang kailibgon, evil desire, ug kahakog hakog. nga maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Mauna katong ganihang gibasa nato na selfish ambition, kahakog, which is idolatry. Verse 6, Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tawo nga magbuhat niining mga butanga. sa tanan nga nagbuhat niini, walay exempted. Padayon, Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong mga kailibgon. Ug sa dihang naghari pa kini kaninyo. karon, Apan karon kinahanglang biyaan ninyo kining tanan. Ang kasuko, kasuko, ang pagkasaputon, kaligut-gut sa puton, sige, ang kahugaw sa huna-huna, o kahugaw sa una-huna, ang pagpasipalag sulti, okay, pasipalag sulti, butang-butang, unsa pa? ug ang pagpamalikas. Okay, verse 9, Ayaw kamo pamakak sa usag-usa. Kay gihubo naman ninyo ang inyong mga daang pagkatao uban sa inyong mga buhat. mauna. Ayaw kamo pagbuhat niini kay ngano man gihubo na. Amen. Klaro ba ang pulong sa Ginoo? Amen. Kating klaruhan, no? Sa among pagtuon sa Biblia, duha ra man gud kuno kasimana, bato usa bato kasimana na moabot sila sa yuta sa gisaad nga panalanginan sa Ginoo, pero ngano dugay 40 years. Unsay nakalangan ang ilang mga karakter, ang ilang mga kinaiya didto gilisod-lisod sila hangtod nga nigawas na gyud ang kinaiya nga dili mao. Praise the Lord. Hangtod nga uban gipanglamoy diha na ang akong nabiliban si Abraham, luyo sa malisod nga kahimtang, luyo sa tawag sa Ginoo nga wa siya masayod kung asa dapit agi, wa siya mahibalog asa siya ipaagi. Ang iyalang diha nga naglakaw siya sa pagtuo, ug ang ilang agreement na ayaw lang, tumana lang, pag binuotan lang, maura, ako ray bahala nimo. Halos mabuguba na ang iyang kinabuhi. Maura naghuna-huna na, ingon siya mamatay man siguro ko, pero ang Dios na aman nag-uban kaniya. Nasuko pa ang hari nga si Abimelech. Nga nawa man ka magsulti nga bana man di ay kaniyani. Oh. Sayon rang tubag, wala ko magsulti, basig patyon ko ninyo. Giingon lang igsuon, sa diyang giingon igsuon, di libre ko. Sa diha nga niingon ang hari, na sige pagawas ha, ipadala, pabaluni sila. Salapi, bulawan, o uban pa, nga ilang pagadadoon sa ilang biyahe. Tanawa ra, luyo di ay sa mga kahimtang nga dili maayo, grasya di ay ang paaboton tong palakpakan ang atong Ginoo niya na. Mga igsoon, maayo ba ang Dios? Maayo gyud. Importante nga kung dili man kanang yuta mo gisaad na ay laing gisaad sa Ginoo kanato, ako ikaw kitang tanan giandaman na niya ni ana. Unsa man ang dagan sa panahon, walay problema sa atong kinabuhi, kay wala man kita gitagana alang sa iyang kapungot manindog kita. Akong gitawagan ng atong mga presbyteries, dali kamo diri, i-prepare nato. Praise the Lord, nagsigi kog li dinhi sa atong oras. Hallelujah. Nindot bang pulong sa Ginoo? Amen. Nindot kaayo ang pulong sa Ginoo. Praise God. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos bakit na siya. Mubalik, ikaw at ako diyan. Kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako diyan. Kuhaon, laylong nagpusa. Panganod, talipay
Pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila, wala na'y kamatayon, Jesus. Lundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buong tubig, inaas sa trono sa Diyos. Doon lalangin